Paita ani makagusto ta sa babae wa pud kagusto sa tuwa eh. Himuon naman tang papit. Dula-dulaan naman ato ang gibati. Tulong man jud kasi mana nga wala ni kontak si Dudong Pawik sa kuha. Sukad atong gipapauli nako siya ba. Nay pagmuuli sa siguro kasi inyo ha. Pati sa pag-chat, wala man jud. Nalain ka to siya sa kuha no. Unsa kay mas maayo og tawagan na lang nako. Saan mo nanawag? Wala mong pwede paabot tawag ba? Uy! Si Maria? Ano kang nanawag ni siya? Ipapauli biya kuha niya atong niagto ko sila ha. Hiludong! Hiludong! Tubag pod! Sa man? Kung sa pa magitawag-tawag ni mo? Uy, nalain ka sa kuha? Sa may di malain anak, imo kong gipaagto sa inyo ha. Pag abot na ko dito, imo kong gipauli. Grabe nga agi anak ko, niagi pa ko og baglutan. Kining lubak-lubak kay andanan, ni paghuman inanaon na ko nimo kasayon. Ipauli ko nimo kay wala kunuhay ko'y cruise cam. Pasensya na god, muluod mo po kadayon uy. Isa man tong girito si Mohan tita. Rito. Kamo na lang unta. Wala na unta ka ni tawag sa kuha. Grespetuha ramang god nako tong girito ni tita sa kuha ba? Sa ato pa, uyab na mo atong girito si Mohan tita si Moha. Dili oy. Pataka ramang kag istorya oy. Dili man gud nako like ba? Grespetuha lang nako si tita kay para po dili siya malain sa kuha. Pero ang tinuod, ikaw man gud ang akong bet ba? Unsa to? Sa ato pa, ako jud ay imong gusto. Oh, alangan, itagtaon na baya ka nang mulitaw sa kuha no. Nyaluoy pa jud kay kag kaagi kay masira kag agi og lasang. Kinsa man na may di maluin nimong ana? Nakagusto ra di ka sa kuha kay naluoy ka. Sa ato pa, dili gugma ang tawag ana. Ay dili man gud sa ingon ana. Ang tinuod, gusto jud kaayo ta ka. Plus, naluoy pa jud ko nimo. Pasado kay ka sa kuha no. Unya, unsa may tirada ani ron? Ang akong tang gusto, mo ani ka diri sa balay karon. Panhaon ko nimo sa inyong balay karon? Ngano? Ipaila-ilaw ang tataka sa akong pamilya. Sure ka ako nimo gibinuangan? Basig pag-abot na ko din ha. Imo na po kong paulion. Wala lagi ko nagbinuang. Basta kay ani ha. Pero unya ng mga alas 4. Unsa? Alas 4? Dugaya pa to eh. Kining kuan pang oras diri o alas 8. Dugaya ba? Napamanggod ko'y daghang digamuhon basta buntag. Unsa man pod? Basta buntag manggod, daghang kay kong trabaho. Daghang kang buluhaton sa buntag? Basta, unya na lang kang alas 4 anhi ha. Sige. Matuman imong pagbuot. Alas 4 ko mo anhaon niya. Sige, basta kay magpaabot ko nimo. Sige, bye. Alas 4 sa hapon ko niya paadtuon. Kunya, karon ko niya gitawagan. Dili kaya na akay gitago sa kuha, Day Maria? Dili kaya na ay laing tao diha mo bisita sa imuha? Dili magsilbi ni. Dili na ko kapaabot na maghulat pa kong alas 4. Ako na siya ang tuon para mahibalaan ako kung sa iyang gitaguan. Diri lang ko ibili ng ako ang motor para dili siya makabalo na ni anhi kung sayo sila ha. Mapanidan jud na ko ron siya karong orasa. Sa kigibuhat aning bayhana karon. Maghinay-hinay kung adto sila ang balay. Need na jud kayo nako ang allowance. Para na sa imong mga kailangan, palita ang dapat nimo paliton. Thank you. Mao day dili ko nimo pagtuon karong buntag ha. Kay mao day nagikabisihan nimo. Mao day alas 4 pa ko nimo panihion ha. Kay naa day kay giasikaso lain di ay. Di na nako ni maantos. Hoy! Mao day alas 4 pa ko nimo panihion ha. Dong!
alas 4 pa ko nimo panhion tungod anang tawhana na. Noon sa day ka. Naon sa deka? Ug wala pa ko ni anhi karon. Dili ta mo mabisto. Ganahan di kag tigulang daot ha. Uy, gusto na ba? Husto na. Husto na dai ha, husto na. Gusto na lagi ba? Gusto na. Paminaw pod. Ganong gusto naman? Tikon sa man nimo. Tikon sa man nimong tawhana. Hoy, nayabag ka? Amahan ako ni. Unsa? Amahan ako ni ba? Amahan ako. Kadungog ka? Gikan pa ni sa trabaho, perting kapuyan niya imo rang gisumbag. Tiyo,